Hello, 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 hello everybody! Nanasad ang atong laing episode sa atong channel nga gitawag og tipak-tipak nga mga istorya. And ako na po ang inyong host. Oops, di ko magstorya sa akong ngan kay kuan man na suspense. So, kung madaghan atong subscribers, magpakita ko sa akong naong ninyong tanan. Okay? So, subscribe na mga kahigalaan ko. Again, ang title sa atong YouTube channel, tipak-tipak ng mga istorya. So, dinhi mag-recall ko sa mga na-experience nako sa gamay pa ko, high school, college, tanan, yung makarelate ang tanan kay kabalo naman tanga di asa dato. So, natin mga aligri ng mga kuan, ng mga kasinatian. Anyway, hinaot namo tanan sa maayong panglawas, layo sa COVID, layo sa mga sakit, and hinaot nga malipayo mo karon bisag pobreta, malipayo ng gihapon, ana ra gyud na pasalamat gyapon ta sa Ginoo nga naapata diri sa kalibutan. Ug unsa itong istoryahan karon? Before ko mo istorya, mag-shout out sa ako. Shout out sa mga labandera din ha, mga tindera. Shout out sa mga sa paman mga konduktor, mga driver nga nagpaabot sa ilang pasahero sa naminaw sa sila nato dinhi sa atong channel. Tipak-tipak nga mga istorya, daghan kay ninyong salamat sa pagpaminaw and hinaot malingaw mo sa akong istorya karon. Unyang sa pamay akong shout out sa mga estudyante, hinaot maminaw mo kay ang akong mga kasinatian, I'm sure na-try na po ninyo nya hinaot mapupuan po nato og leksyon ng akong mga kasinatian din nga akong i-share ninyo din sa akong channel. Shout out sa mga ginikanan nga kugihan kaayo mangitag kwarta aron matagaan ang mga bata nila og matagaan silang mga panginahanglan, pagkaon, baon sa eskwelahan, sa panadiha, snack sa eskwelahan, plate, papel, libro, tanan na. Okay? Shout out sa mga teachers. Hello, ma'am ug sir. And of course, shout out sa atong mga kahigalaan diha sa simbahan. Okay? Kaya atong hisgutan, una na itong hisgutan karon ang pagsimba. Okay? So, yes, shout out sa mga lectors, mga psalmists, mga servers, mga madre, mga pare, uban pang naa sa simbahan. Of course, katong mga manimbahay, no? Okay, shout out kaninyong tanan. And, ato nang sugdan ang atong unang asoy or istorya. Again, welcome to Tipak-Tipak nga mga istorya. Don't forget to subscribe and click the notification bell button so you guys will be notified with my new episode. Okay? Busy maguta mga kaigalan. So, di kita maka-sunod-sunod o post og mga episode sa atong channel, no? Kaya syempre, nangita po tag kwarta. Sama ninyo. Kita ang tanan, nangita kwarta. So, anak siya. So, okay. Alright. So, sugdan na nako. Sa gamay pa ko, manimbag yun mi. Okay? Kada Domingo manimbag yun mi. Di pwede di mo simba. So, Sabado, ting limpyo sa balay. Domingo, either mo simba mi sa buntag or sa hapon. So, kining akong mama, di mo sugot og di mi manimba. Kay mao man pagibuhat sa iyang ginikanan atong gamay pasad siya, no? Hangtod nagdalaga siya. So, simba gyud. Alright. So, igsimba na mo. Kinilagi, siyempre bata pa, no? So, maingon din akong mama, muna mo pili sa among isulob sa simbahan. So, maingon din siya, di pwedeng magkarsonis sa simbahan. Kay dili maayo. So, siyempre, mag-remind na guys mama na. So, siyempre, follow the leader na Judayon. So, wag yoy jeans, wag yoy mga inana masina karon, no? Ubang mga tao, mga simba naman nag-jeans. Pero, sa among panahon, si mama, di yun mo sugot. Bata pa ko, sinina, yun na. Inigsimba, di mo sugot si mama kung di magbistida.
Kay ingon siya ang babae kung musimba dapat pirming gwapa o pirming magbestida. Okay? Ana na siya. So, when we grew up, nagdalaga na mi, halang, ganahan naman may mag-jeans, kanang suway-suway puta sa ubang mga manimba. Uy, kay, sige na magutag sayal, magsayal mi, sa magbestida, niya akong manghod nga babae, kay, kanang, masuya ba sad ta sa ubang manimba, no? Uy, nag-jeans man sila, niya jumper, kanindot po nila mga sinina, niya, kami kay sige na magsayal, sige bestida. So, nga na din sa mama mo, try pod mig jeans. Uy, pa-try pod mi ma para sa uban. Dili pwede. Kay manimba gani dapat ang sinina bestida gyud. Kay maatubang ta sa Ginoo. Sakto baya pod no. So maatubang ta sa Ginoo. Mauwa pod ta kung sexy ra kay ta no. Mauwa pod ta kung bugoy-bugoy ra kay ta. Kay kausa ra gud na sa usa ka semana mo atubang ta sa Ginoo sa simbahan no. So napoy point ang akong mama. So, once a week na tamatog simbahan. So, might as well wear the best Sunday dress that you have. Okay? So, sa atong mga kabataan diha karon magsayal o magbestida. Ibalik na to ang mga kanhing panahon nga magsayal o magbestida. Karon man gud nag-jeans na no. Yan, nag-crop top naman. Kita ng mga pusod sa mga batanon. Uy, murag sa bagay. Siyempre, ang ubang mga tao, maingon nga, ay, mas manamin mi katungod good mo. Sulob mo sa emong gustong sulobon. Pero, you can wear those sa Sabado. Bisag Sabado, kung mag-malling mo, pwede na siguro, no? Pero kung Domingo, mas nindot siguro kung ang atong sinina appropriate para sa pagsimba, para sa misa. Okay. So akong hinumduman, maingon, kung naaga ni bagong sinina, I don't know kamo, makarelate sa siguro mo ani, kung naay bagong sinina sa simbahan o na isulob, aron lig-on og dugay maguba, maumang kuno ilang giingon. So, kung naami bagong sinina, bagong t-shirt, bagong sana di sayal, dechog simba, kay i-bless man kuno. Okay, so, again, kanang pagsimba pero bigyan na namang buhaton so way paltas. Okay, so ikaw magsimba uli dayon na dami panahon makapahuway-pahuway, makaduwa na pud, makabasa-basa ana. Unya sa sunod ng mga syempre sunod adlaw klase naman pud no, daghan na pud homework kabuhaton. So ang akong inahan mao ginay akong tutor. Okay, so sunod adlaw, syempre klase na Monday, Tuesday hangtod na sa Friday klase na po niya. Kini laging di kita maayo og math. So ang akong ginahan mo akong tutor sa math kay hawd mo siya math. Ganahan ba taon sad siya mag-accountant before pero kini laging kabos no, di kay eskwela pero nagid siya chance mo eskwela before. Pero kay sa una manggong panahon kanang ang babae, dili kay pa-eskwelahon sa mga katiguangan, no? Mga lalaki may lang i-prioritize. So, si mama, wala siya choice but to work. So, ipapili man siya sa akong lolo kung saman, pagpili, kami mong pamilya or eskwela ka. Siyempre, yun na yung pamilya. So, si mama nagtrabaho, wala siya nakatiwas og eskwela sa college, okay? So, mahawd na siya kayo math. Yung usahay kay nilaging na homework sa math niya maghilak na ko kay di na ko kasabot. So mama to the rescue. Onya, very strict po siya kaayo nga tutor sa math. Oy, murag ipakaong na lang gid siguro niya ang papel sa akong baba kay sa di gid na ako mag-gets. Nga naman sa niya akong utok nga di man siya di man pud musud ang mga numero sa akong utok. Anyway, sa ngadto makasabot ra gyud ko. So daghan kaayong salamat sa akong inahan sa for patiently teaching me the lessons no nga di nako masabtan before. Og shout out sa mga ginikanan dihang hands-on kaayo sa ilang mga anak. Naagid ko yung mga nahibaw ang mga ginikanan nga mugahin jud sila og time sa ilang kabisi, mugahin jud time para basahan nila ilang mga anak, kanang tuparan nila aron gairan sa homework. Very good kaayo. So shout out sa mga ginikanan nga hands-on kaayo sa ilang mga chikiting patrol. Okay. Alright. Nakalimot di ay ko. Balik-balikan nato ang pagsimba.
Um, okay. Ang pagsimba di ay namo before. Maglakaw ra gud di ay mi dito sa simbahan kay wala gyud mi sakyanan. So, among balay naa sa kuan, naa sa babawng bahin sa barangay, sumulugsong mi padong sa simbahan. So, shout out sa mga sika driver diha og mga habal-habal driver nga mohatod og kuha sa mga musimbahay di ay nakalimot ko. So, kana among kinabuhi sa una sa mulugsong para moadto simbahan og mosaka na pud sa bungtod para moadto sa muuli sa balay. Okay. Alright, so it's a good practice no nga mosimba gyud ta kada Domingo aron magpasalamat sa Ginoo sa grasya nga atong nadawat og mo pray pud ta niya nga i-bless ta throughout the week. So mga kabataan, don't forget to go to church every Sunday, okay? Alright. So adto ta hisgot ta sa among tindahan. So kami nami tindahan, gamay ra gud siya nga tindahan. Usahay kay naisulod, say pod wala. Say daghang sulod, say gamay, nay mangutang, say malimtan na pod, paninglon, away na pod. Sige, kalimtan na lang. Nalay paninglon na kay awayon naman ta. Kita mo ningil, di na lang sadta, no? May na ba dahil? Nabayaran na biya na mo, day? Wala pa manggod nang, kay napamandiri mo nga. Nabayaran na, dugay na. Alawa na. So, muli na dahil Miss Balay. Tay, nabayaran na daw ni nang blah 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 yung utang. O de, quits na dayon. Kay di naman siya mo bayad, kay nabayaran ako nun niya. O di siya pay hawad, siya pay nahibaw, bisang wa siya listahan. So, kung kita gani mangutang mga kahigalaan, bayaran taon nato no, kay ang capital in town sa mga naninda inutang pod. Sus, Ginoo ko, inutang pod ang mga kapital, maunang palihog, ikaon na gud nato. So, bayaran nato atong mga giutang. Okay? Anyway, nakalimtan na to na mga nangutang, nga wa ni bayad. Pero sa sunod, wala na utang, anak dyan na siya. Kung di ka mabayad, di nakakautang sunod. Ganahan ka mo utang sunod, pues bayad. Regular ka mo bayad. Okay? Alright. Itong bata pa ko, ganahan kay kog sudan nga uyap. Shout out sa mga gustong uyap din ha. Lamig yung kayong uyap nga na itlog. Mantika na sa akong tatay nga paig-paigon. Agoy. Paborito na kong sudan ang uyap nga na itlog. Apilan o bugas humay. Nako, approve ang tanan. Kas kayog kuan kanon. Kas kay bahaw ingon pa nila. So, panington gid kog kaon anang uyap nga na itlog. So, again, shout out sa mga namaligyag uyap ug namaligyag itlog. Katong mga paborito nila ang uyap ug itlog. Unsa pa may akong paborito? Okay. Paborito po na ako ang sikwati ug piniritong buwad. So, surot ang kanon sa platong gihukad. Oy, kanang platong gihukad, hurot. Okay? Kay buwad na gani, awa, nakalimtan ng tanan. So, sikwati ug buwad, lamig ng combination, no? Tamis o parat. Okay, nindot. Okay, plus tubig dyan dayon. Kaya di pwede o kaon tagdaghang buwad mga kahigalaan ko. Ang atong kasing-kasing. So, hinahinay lang ta sa atong pagkaon o buwad. Okay? Inuugdahan tubig king atong kidney. Okay, so, say mo bantay ko sa among tindahan no. May mutok-tok na din na akong tatay or akong mama magduno na din og pagkaon. Oy, pagkita na ako sa buwad or sikwati or uyap o kananay itlog, agoy lipay nakaikustanan. Mga yun ko additional rice, so mahimo gid unlimited ang rice. Shout out sa mga tao diha nga gusto og unlimited rice. Speaking of rice, hello sa mga taga Gaisano Metro diha biya mi magkaunan before. Naikanan din ha sa Gaisano Metro nga daghan kay silag sabaw. Guys, mga kaigalaan, visit ka ng mga tindahan diha pagkaon karinderiya diha dapit sa Gaisano Metro. Wa ni bayad sa Gaisano Metro ha. So diha mga kanang-kanan diha daghan kay silag sabaw. Unlimited ang ilang sabaw guys. So kung mga habig syudad, dadon mi diha ni mama o sa akong tatay kay mga on mi dinha na daghang sabaw linat ang baboy or baka. Daghan kayong sabaw guys. So
Y po as unlimited. Okay? Alright, so adto ta sa sunod na akong istorya. So kinsay makarelate ninyo din ha. Inigmang laba gani may magbomba pa sa puso ang akong tatay ug akong maguwang. Okay, mauna ilang trabaho. So nagbomba, dala na ehersisyo. So shout out sa mga nagkaos dihag tubig sa puso. Hello ninyong tanan. Hinaot nga himsog mo pirmi kay di alalim magbumbag puso no nya mag-alsa pa gyud sa mga container. So mo na tayo trabaho sa akong maguwang og akong tatay before kung manglaban na gani mi. So sa mga nagbomba diha, ang mga nagkaos og tubig, keep yourself hydrated, okay? Inom og daghang tubig kay usay ra ba init kaayong panahon nya panington mog maayo, daghang tubig mga kahigalaan ko diha sa mga tao dihang naglinya sa puso aron di ta maluya. Okay, so mo na siyang akong trabaho before. So na I take kaos og tubig, kami na po kuso-kuso. Mga lalaki may tigkaos, sa mga babaje tigkuso-kuso, tigwaswas og uban pa. Hawod po din akong mama manglaba kay magtipid-tipid po siya sa tubig. Mga higalaan, mag-summer na gani karon sa Manila daghan sila problema sa tubig no. I'm not sure diha sa atong probinsya sa Sugbo kung naatay problema sa tubig. So magtipid-tipid og tubig, dili nato kalas-kalasan ang atong tubig kay limited ang atong resources. So ang akong mama sa una kung manglaba mi, isave na niya mga winaswas kay nganuman maoy i-flush sa bathroom. So wise gihapon kaayo. So mauna siya, so i-save na mo kay sayang ang tubig. Okay, mga kahigalaan ko. Now I'll proceed to unsa pa may akong istorya. Sa hapon ang snack sa hapon namo kay say coke ug pan. Kung ay kwarta, say saging pod, saging nga hinog. Okay, nga linungag na po'y saging nga hilaw. Uy, butangan jud ay ginamos. Kinsa may ganahan yung ginamos? Shout out. Ako ganahan ko ginamos, pero ganahan ko kanang kuan bitaw siya gisalon. Okay, butangan og kanang ahos og onion bitaw. Mo na akong gusto pero di ko ganahan anang kanang detso bitaw siya gikan sa among gipalitan niya detso kaon butangan na nimo suka. So mas ganahan jud ko mga kahigalaan ko kanang ginisal, anything ginisal ganahan jud kay ko. So mao na siya, so saging hilaw with ginamos. Okay, usahay pan o gatas mao na sa among snacks. Ini kabusog na trabaho na pod. So shout out diha sa mga karon na minaw nato nga nagmerienda. Shout out, hinay-hinay kaon ha kay madumlan yata. So shout out sa mga nagkaon diha sa mga sa karinderya, mga sa mana bakery kanang nagsandig-sandig din ha kay nagikaon o nagpungko-pungko kay nagikaon. Shout out ninyong tanan og amping mo kanunay onya. Okay, so mao ni siya, so nag-snacks na miron unya inig kahapon kay hapon man gyud nino dukaon na bihata iguman na tog snacks kalami na lang gyud ikatog nya usahay ka na mabisi mi tabang mis trabaho sa balay sa among panghimo lagig bag. Ang among mga mananahi maminaw na day nag drama sa radyo. Okay, kay hapon naman so pakusgan ang volume sa radyo kay aron makadungog ang tanan og dili dukaon og panahi. Kung mga kaigalaan kabalo mo sa programa sa radyo nga among pagapaminaw. Kabalo na siguro mo. Ang pangan sa programa kay Handumanan sa usa ka awit. Okay, relate kay mo na DYHP mga friends. So sikat kay DYHP nagtubo ko mao nang ganahan jud ko nangandoy jud ko nga ganahan ko magdramaturga sa una. So nangandoy jud ko nga ganahan ko akong tingog madungog sa radyo aron daghan makadungog na ako. Mao gid na gamay pa ko ganahan jud kay ko. So ang among mga mananahi maminaw na hasta sad ko. Sus hasta ako manghod maguwang kaming tulo maminaw kay samtang nagtrabaho na minaw. Unya pag human ana Handumana na gani ang theme song kabalo na dahil mission sa isunod Victims of Love. Victims of Love ana siya, so automatic na dahil na siya ganahan kaing mga letter sender mo mino Victims of Love. But anyway, makalingaw ang mga istorya sa handumanan sa usa ka awit makakuha sa tag
kanang leksyon no sa mga storya nila kay mostly about sa kinabuhi sa jud, about sa gugma, about sa pamilya, problema, no mga hinana. So maka anino putas atong kinabuhi sa una karon murag napaghihapon ang DYHP. So speaking of DYHP, nag-college ko mga friends, so kay gusto lagi jud ko mo try lagi jud og himong dramaturga sa radyo. Ambot puding akong tingog, so ni try ko kay membro lagi ta sa drama society sa eskwelahan niya, nami practice ato niya, dugay pa man ang practice, sa sayang bang mag-urong lang sa eskwelahan. So ako gang akong friendship nga bajik-jik nga darna pod ni adto din mi sa DYHP. Sa unang panahon ang DYHP na ana diha sa Colon, dapit sa Gaisano Metro. Sus ni sa kami kay naka sa second floor ba to or third floor. Wanang akong bajik-jik nga friend excited na kaimi kay audition lagi jud mi og kuan. Mimong dramaturgo sa radyo. Excited kay college pa gyud mi ato. So ning try dayon mi. For the first time nakakita ako sa recording studio sa DYHP. Aligri man day kay sila dihang tanan no, magbasa sa ilang mga script niya, tagaan bitaw nila kinabuhi ilang character. Nindot kaya it takes a skill pod no, very talented pod kaayo sila kay how pod sila mausab silang tingog, how sila mobutaw kinabuhi sa ilang linya. Shout out sa mga dramaturga sa DYHP. Thank you for accommodating me and my friend ug uban pang mga nag-audition that time. Pero believe kay ko nila sa ilang talent. Okay, thank you kay DYHP. Hinaot inyo kong i-guest sa inyong station sunod. I really look forward to that. Okay? So ana na siya. So pag human sa audition, unfortunately, basi nangutana mo, nadawat ba ko? Wa mi nadawat sa akong bajik-jik nga friend. Kang ilang pangita mga kahigalaan ko, kada bitaw voice talent nga, maka-change sa iyang tingog og different characters. Ana bitaw, usay matiguang, mabata, kabalo ka mga mahadlok og tingog, mga inana bitaw. So, syempre that time wala pa tay talent ato, so sorry na lang. So okay ra pod, at least naka-experience ko, nindot man gud mag-experience gyud bitaw ta para di po ta maihas no, di ta mag-wonder. So anyway, wala ko nadawat but the experience was worth it. So after sa audition, nagsige na mi pangatawa sa akong bajik-jik nga friend going back sa among university kay mag-practice na pud sa among drama dito. Unya pag-abot dito sa university, ingon pud ang among maestro kanang dean to siya niya mo ay among trainer sa acting. Diin mo nang layas, diin mo dito naglupad-lupad. Niya na sabi, secret sir. Kay nagot day sila namo, kay nagtumas sabi nga dugay mag-start. So nya dayto kay nagpabot day sila namo. Okay, so sorry na lang. Anyway, nagsige na may pangataw-anay sa akong bajik-jik na friendship. So, di ko ka-mention sa iyang name, diri. Sorry na lang kaayo. Anyway, maot to. So, handumanan sa usa ka awit. Okay? So, shout out sa mga gusto, mga tao nga ganahan sad kay ani nga programa sa radyo. Dinhi na lang yun kukuto, murag taas-taas akong istorya karon kaninyo mga kahigalaan ko. So hinaot nalingaw mo sa akong istorya karon, sama sa nalingaw po ko sa pag-share sa akong mga na-experience ninyong tanan dinhi sa atong episode karon, episode number 3. Again, dinhi gyapon sa atong YouTube channel nga ginganlan og tipak-tipak nga mga istorya. Ayaw kalimot pag-subscribe. Free ra gyud ang pag-subscribe mga kahigalaan. I-touch ra gyud na ninyo ang subscribe button anya. I-click ang bell, makakita din mo bell niyo, itom na din si bell, meaning you'll be notified kung nagay ko bagong episode, hala automatic na din na mo ana sa inyong phone. O nya, makapaminaw din mo na ako. Ana na siya. Daghan kayong salamat ninyong tanan. Salamat sa pagkiguban kanako. This time, again, hope to see you in my next episode. Amping mong tanan. God bless everyone. Bye-bye.